Pilang adlaw dre? 300? Libre na, libre. Ah, libre kaon. Paniud to. Karon wala kay suhol balik karon na yan eh. Wala. Kay wala man kay suhol tay. Tagaan ka na kog suhol tay. Ako imo hatag og suhol, okay ra? Ayun. Tayo. Para sa imuha ni tay ha. Tayo. Dawat tay. Dawat tay. Para Bitaw. oh lagi, palipay na ko sa imuha. Ana 2,000. Abang ra nani mo tay. Karon po yun ano. Tay, may buntag tay. Parahan yung dala na tay. Para highway ni tay. Diretso lang. Nanay highway da sunahan. Ha? Pa-highway ko ba? Pa-highway. Oh. Gusto mo kanya? Kalihag gulay. Ah, gisulan ra ka? Inadlaw? Pila pod? Tiris lang po rin. Ah, 300 ang isa kadlaw? Libre lang. Ah, libre lang kaon. Gusto tanom na mais? Oo. Taga diri gyud ka tay. Gisulan na ka karon tay. Mga pa. Na kay asawa tay? Ah, nabalo na mga anak. Nya kumusta ang panginabuhi tay? Sa may pangita na mo diri tay? Ka lang. Ngubra. Makukuan pag pangubra tay? Kaya pa. Kaya pa, og nay magpaubra. Pilang adlaw dre? 300? Libre na, libre. Ah, libre kaon. Paniud to. Karon wala kay suhol balik karon na yan eh. Wala. Kay wala man kay suhol tay, tagaan ka na kog suhol tay. Ako imo hatag og suhol, okay ra? Ayun. Lagi. Tayo, dawato tayo, palipay na ko nimo tay. Ayun. Sige dili tay. Ako tay nang hatag jud ko kwarta kanang maagian dito nako. Parehan ko. Pila na edad nimo karon tay? 75. Ha? 75. 75. Senior citizen na. Pero wala. Kuhan kayo kung papel. Ah, wala ka na apil sa senior? Wala. Oh, sige tay, kini tay, dawatan ni tayo. Para sa imuhan ni tay ha. Tayo. Dawatan tay. Basta imuhan ni. Ito. Lagi tay, ayaw kadlok na ko kaya ako gatuyok-tuyok ra ko dire. Nangita ko katong mga tabanganan ba pareha ninyo nga naningkamot ani para makasurvive sa kinabuhi. Kumusta ang panginabuhi tay? Japon yun. Ha? Ang birahe lang yun. Ang ubrahay. Sige tay, kini tay, dawatan tayo. Para sa imuha. Dawatan tay. Para Bitaw. lagi, palipay na ko sa imuha para nakitaan mo ka ng god, nagian. Basin ha. Kuni pa, oh. Na icon ano. Wala ni, basta imuha ni, hatag na ko, pahalipay kay nagian ka na ko. Oh, ana 2,000. Abang ra nani mo tay. Karon po yun ano. Karon pa ka nakasulay nga nain ng hatag. Pasalamat ta sa Ginoo tay kay nagian ka na ko dire. Nagdili mo gyud na ingon nga dako nga kwarta tay, ang unta makatabang ha. Ha, salamat kayo kay nagian ka na ko dire. Pasalamat ta sa Ginoo. Salamat kayo. Pasensya na tay ha. Pasensya na kay murag na tingala ka ba nganong naa may sig pangutana na ko dire nga. Unsa tuod pangalan mo tay? Alberto. Alberto Gunya. Gunya? Alberto Gunya? Maura to ako atay, dili ako magdugay ha. Salamat ta sa Ginoo. Sa Ginoo kita na pasalamat ha. Kaya ako gihimo ra mo instrumento ganito nga nakaagi ko karon dire para gina sa imuha na dili man na ingon nga dako gyud. Importante na yung mga blessing ginagmay man god na nagatunol ko para sa inyo ha ba. Para sa imuha senior citizen ha. Dahang kay salamat ha. Amping permi tay ha. All my days